Mayong adlaw, mayong buntag, mayong hapon, gabi kaninyong tanan may so. Kaya kung pungutana, kung saan man sa pagpakitag dakong gugma, isig kataw. Ang makapagpakita pag dakong gugma, mao ang magtrato at sila magigugmay hangtod sa kahangturan. O di gali ang mga bayani nga andam sa pagpakamatay alang sa iyang nasod. Kung sa may dakong gugma, sa pagkatinuod may igsoon, walay laing makapakita o dakong gugma gawas lamang sa Dios. O kini atong pagabasahon John 3:16 atong basahon nga igsoon nagaingon. Kay gihigugma gayud sa Dios ang kalibutan nga tungod ni ana gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag kundili may kinabuhing dayon. Agampo ta may igsoon. Dalay ko na mo amahan, salamat sa imong pulong, salamat sa imong gugma. Na pinagin ini Lord kami nga didto sa yanan sa sala imo kaming gikuha gikan sa kangit-ngit ngadto sa kahayag. Salamat Lord nga pinagi nini masabtan namo ang imong pulong. Hinaot pa nga imo kaming tultulan pa ninis ka matuoran aron mamaligpon mo lambo tubo ang among pagsalig da kanimo o pagka panginabuhi kami sa matarong o sa pagkamana. Salamat Ginoo. In Jesus name. Amen. Kining bersikulo hasta pila ka nani ka uh, times nga iwali sa kalanlaing panahon, kalanlaing mga tao, kalanlaing mga pundok. Apan dili gyud ni dili nato ni ka kakapuyan sa pagwali kay tungod mao kini ang kasing-kasing sa Biblia, kasing-kasing sa atong pagsalig. So mas maayo kung ating labason ang sulod ni ining dakong gugma sa Dios. Mo di uluhan nato ang dakong gugma sa Dios. Nag-iingon ang Biblia, Roma 5, versikulo 7. Talagsaon ang mamatay alang sa matarong. Apan doon naman gani makabuhat na mamatay alang sa usa ka maayong tao. Apan usa ka dakong gugma kadtong mamatay alang sa makasasala, alang sa rebelde, alang sa dautan. O kana sa Ginoong Kristong Dios ang nakabuhat niini. So nining bersikulo nga atong gibasa karon ug atong pagatunan, makita nato dinhi ang pagkadako sa gugma sa Dios. Sa unsang paagi nato makita ang pagkadako sa gugma sa Dios. Dunay upat kalarawan nga ngay natong makita ug unsa kadako ang gugma sa Dios. Primero, dako kayo ang gugma sa Dios tungod kay ang gugma sa Dios wala kini pinihig. Wala kini pinihig. Basahan nato ang John 3:16. Kay gigugma gayud sa Dios ang kalibutan. Pag mayuntang kalibutan, abot pasabot ang gugma sa Dios, wa gyud gipili, way gipihig. Tanan. Pero gigugma gyud sa Dios ang kabuhatan ng kalibutan. Kay tungod siya nagbuhat niini og tanang mga butang, tanang mga matang nining kalibutan, iya kining gibuhat ug sumala sa iyang konklusyon sa Genesis 1:31 og nakita sa Dios ang tanang butang nga iyang gibuhat ug tan-awa kini maayo kaayo ug dihay kahaponon ug dihay kabuntagon at adlaw nga ikauno. So makita nato kining kalibutan, the world itself, gibuhat sa Dios og niyo siya maayo kaayo. Kining bersikulo kining kalibutan nagsumpi usab kini sa mga tao. Dili lang kaingon sa mga kining ang kalibutan mismo o mga butang kundi sa mga tao sa tanang kaliwatan nining kalibutan. Apan sa Dios sa tanang mga tao
epektibo lamang kini sa mga musalig kaniya. Musalig sa anak sa Dios nga si Kristo. Tanawan, John 3:16, balik ta. Kay gihigugma gayud sa Dios ang kalibutan nga tungod ni ana gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga mosalig. Wala mingon nga tanang kalibutan, tanang tao, kundi tanang mosalig kaniya. Damhanan kaayo ang gugma sa Dios apan epektibo lamang diadtong mga mosalig kang Kristo. Na naman, di man mga igsuon nga sa kasaysayan sa tao diha sa nahulog sa sala, giingon ang Romans 5:12. Musa maingon nga ang sala misulod sa kalibutan. Pinaagi sa usa ka tawo og ang kamatay misulod pinaagi sa sala. Ug natungod niini ang kamatayon ni kuyanat ngadto sa tanang mga tawo, sanglit ang tanang mga tawo nakasalanan. Walay matarong wala bisan usa kay tungod tanan nakabsan sa himaya sa Dios, kay tungod ang tanan nakasalanan. So mo ni atong hinuktukag maayo maigsoon. Kung ang tanang tao nakasalanan, unsa may resulta sa sala diha sa kinabuhi sa tao. Efeso 2:1 nag-ingon, sa mga patay pa kamo tungod sa mga kalapasan o mga kasalanan. Ang context niini si Pablo nakikigstorya bahin sa mga Kristohanon din sa Ephesus. O iyang gipainumduman sila dis-as sila gikan. Ingon si Pablo, kamo iyang gibuhi nga naman. Ipatay man ang mga kining tawhan na usang uhimong Kristohanon, patay sila tungod sa inang kalapasan o mga kasalanan. Busa ang tao ngani nga makasalanan, patay siya sa iyang espirituhan kahimtang diha sa Dios. Kung ang tanang tao patay man sa espiritual na kahimtang, dili siya mahimong makatuo sa Dios kay patay man. Nabay patay nga naghaya diha nga motindog o gihugma ko ikaw. Sa pag-imong ibutang si Kristo sa iyang tubangan, kung patay siya, dili siya makatuo ng Kristo kay patay man siya sa espiritu. Sa man ang nakatuo na ang tanang tao patay mo. 16 sa atong text ko. Kay gigugma gayud sa Dios ang kalibutan nga tungod ni ana gihangtag niya ang iyang bugtong ng ang tanan nga mosalig. Butang nga mosalig. Sa man sila. Kanang makatuo na mga patay sa sala, kinahanglan niya ang milagro. Kasi may makahimog milagro mitson. Wala, gawas lamang sa Dios. Kining milagro nga pagkabuhaton sa Dios diha sa tao, patay sa espiritu, manay ginganlan og grasya. No? Grasya. Ang Dios muhatag og kinabuhi sa taong patay. Dili tao nagpangita og kinabuhi kay tungod patay man siya, kung dili ang Dios moabot niya, muhatag og kinabuhi, mo grasya og kinabuhi. Tapos kung may tabok na igsuon, nga ang tao mabuhi o makatuo sa Diyos. Ito mo, buhi na makatuo man din. Ang magsahon ng Roma 10:17. Ngayon, kung ang pagtuo, mag-abot gikan sa madungog. O ang madungog, mag-abot din agi sa pagwali, may tungod kang Kristo. Ang pagtuo, mukabot diha sa makadungog ang tao diha sa pagwali bahin ka Kristo. Karon, saan niya pagkadungog kung patay siya? So, sa diya nga makadungog siya, pagtulya kanina. Lihok sa balang espiritu ng igsoon, samtang nagtubang ang mga tao, nagpaminaw sa pagwalis diya sa Ebanghelyo, mao ni may tabo. 1 Pedro 1:23. Kamog di ka anak, pag-usab, dili sa binhi nga madunot ra, kung dili sa binhi nga walay pagkadunot, pinaagi sa buhi o nagapadayong pulong sa Dios. So, pwede maigsuon,
Samtang ang tao na adas pagpamino sa pulong, ang Balang Espiritu, abli sayang kasing-kasing, aron siya mabuhi o makadungog siya sa wali, sa diha makadawat siya og pagtuo o kanang pagtuuha mauni mo tuo kang Kristo. Busa ang tao kinahanglan igaanak pag-usab usa siya makatuo sa wali nga iyang nadungog nga mao si Kristo. Busa nagaingon ang 1:3, 3, pasaw na itong 5 nga to sa 7. Nagingon, 1:3, 5. Nagingon, kung Jesus mitubag sa pagkatinuod, nagaingon ako kanimo, gawas kon ang tao igaanak sa tubig o sa espiritu. Na ang tubig dili ni binyag, dili ni kaingon ng kining bautismo. Ang tubig dili mao ang pulong sa Dios. Okay? Busa gawas kon ang tao igaanak sa pulong o sa espiritu. Una, espiritu pinakagi sa pulong ianak siya pag-usab, dili gyud siya makasulod sa gineren sa Dios, dili gyud siya makakita, dili gyud siya makadungog sa muong pulong sa Dios. Tanglan man, versikulo 6, ang gianak sa unod man. O ang gianak sa espiritu, espiritu man. At yaw ikabulong ang akong pag-ingon kaninyo, kinahanglan nga igaanak ka mo pag-usab. Kinahanglan yun, may kondisyon. Kinahanglan yun, i-anong pag-usab, aron ikaw makadawat sa pagtuo kung niya makatuo ka kang Yesu Kristo. So, dili tanan na sa kalibutan, makadungog. Apan ang gahom, ang dugma sa Diyos, alang sa tanang kaliwatan sa mga tao, alang sa kalibutan, at kung epektibo lamang kini, nagtong mga tao nga musalig kang Kristo. Kung sa makasalig kang Kristo, kadtong gianak pag-usap. Tanaw na to sa Ezekiel. Mismo yung Biblia, mo yung mag-interpret ni sa gibuhat ni sa Dios. Ezekiel 36, verse 26 to 27. Mingon diya ang Ginoo, hatagan ko usab kamo sa usa ka bagong nga kasing-kasing. Mori panghitabo sa diha nga ang Balang Espiritu mulihok na kasing-kasing sa patay nga tao, kung sa mibuhaton sa Ginoo. Mingon siya, hatagan ko siya kuno, dili ang preacher, dili ang pastor, hatagan ko usab kamo sa usa ka bagong nga kasing-kasing. Bagong kasing-kasing. No? Ang usa ka bagong espiritu, igabutang ko sa sulod ninyo, kuhaon ko ang batutuan nga kasing-kasing gikan sa inyong unod, o hatagan ko kamo sa usa ka kasing-kasing nga unod. Sa diha, gibag-o na siya. So tungod kay bag-o na, nag-ingon ng 27, o igabutang ko ang akong espiritu sa sulod ninyo. Galatia chapter 4 verse 6, kay tungod mga anak, isugo samahan ang espiritu sa anak nga mupuyo sa matang kasing-kasing sa mga na born again, aron sila makatawag og Abba Father. Sila lang dyan makatinuod, makatawag og Abba Father. Abba nga ni Daddy. Close relationship. Kaya mo tawag og Ginoo apan way relasyon sa Dios. Katong namang anak ko sa o gipapuy-an sa espiritu sa anak. O dahil ta sa 27, o palakton ko kamo sa akong kabalauran. Gano na siya ikakuhan na mulkaw, musubay, mutuman, musunog sa Diyos. O kamo magabantay sa akong mga tulumanon. O kunit magkinamuli na sa mga tulumanon sa Diyos. O magatuman kanila. Ihok sa Diyos, matag sa mga anak pag-usap o bagong kasing-kasing. Bagong kasing-kasing. Kung atong masahon ang Titus mga bigsoon, nainumdum lang ako, no? Ang Titus chapter 3 verse 5, atong masahon. Kita iyang giluwas, dili tungod sa mga binuhatan nga nahimo nato sa atong pagkamatarong. Pagkamatarong kuno. Kung dili
Tungod sa iyang kaluoy, pinaagi sa paghugas, tubig, tulong, sa pagkatao pag-usab o sa pagkabag-o diha sa Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo maoy mag-anak ka nato, pinaagi sa paghugas sa pulong, subusa naingon sa 1 Peter chapter 1 verse 23, kamo gianak pag-usab dili sa binhi na nagdunot ra, o dili sa binhi nga walay pagkadunot, pinaagi sa buhi o nagapagayong pulong sa Dios. Pagkatulog mo nang dako ang gugma sa Dios, kay ang gugma sa Dios wala pinihig, wala kini pinihig. Wala pinihig nga tao apan epektibo lang ngadto nga musalig. Kaya ang pagsalig kana milagro sa Dios, grasya sa Dios. Di ba nag-iingon ng Efeso 2:8? Sa grasya kamo nalawas na dawat pinaagi sa pagtuod, dili pinaagi sa atong mga binuhatan. Aron walay bisan usa nga magpasigarbo. Mana ang born again. So musa dako kaayo ang gugma sa Dios kay tungod ang iyang gugma walay pinihig. Ikaduha, dako kayo ang gugma sa Dios kay ang gugma sa Dios ililhon kaayo mga igsoon. Ililhon kaayo ang gugma sa Dios. Nga naman, kung saan pagkabililhon, atong basahan balik ang John 3:16, nagaingon, kay gigugma gayud sa Dios ang kalibutan nga tungod niya na gihatag niya ang iyang bugtong anak. Pagkabililhon gyud sa Dios kay tungod ini ang iyang bugtong anak. Walay laing gigugma ang mga gawas yun sa iyang anak. Tungod sa gugma sa amahan sa iyang anak, kita nga makasasala, gihatag kang Kristo. Idala diha kang Kristo. Hilod ang Diyos na higugma ka natin. Tungod sa gugma sa iyang anak, kita gidala diha kang Kristo. Gililhong kining gugma sa Diyos. Kay kantidad sa kinabuhi sa iyong anak na si Kristo. Pagka misteryoso kaayo kay tungod ang iyang anak na Diyos hangtod sa kangturan walay kinutuban apan gisugos bahan nagpakatao pagkabililhon nagpakatao alang sa mga pagalwason sa amahan pagalwason pinaagi kang Kristo. Usa nato Filipos 2:5 ngadto sa 10. Nakaingon kini kadinyo kining huna-huna nga magpunan ninyo diha kang Kristo Jesus. Butong sagot, imanig maayo kini diha sa inyong hunahuna bahin kang Kristo. Imanig yun aron di ta mahitipas sa atong kinabuhi. Mismo sais, nga bisan tuod siya naglingkad diha sa kinaiya sa Dios. Siya wala mong isip sa iyang pagkasama sa Dios. Ingon nga usa ka butang nga pagainudan. Hinunua. Gihawasan niya ang iyang kaugalingon diha sa iyang pagsagop sa kaniya sa ulipon. Dito mo sa Diyos na musabig kaniya. Diha sa iyang pagkaisama sa mga tao. O sa, uh, nawala ako sa Hinunwa di asa niya ang iyang kaugalingon diha sa iyang pagsagop sa kinaya sa ulipon, diha sa iyang pagkahisama sa mga tao. O sa nakita siya diha sa dagway na tawhonon, siya nagpaubos sa iyang kaugalingon o nahimong masinugtanon hangtod sa kamatayon. Oo, bisan pa sa kamatayon diha sa krus, anang-alang ngadtong musahan kaniya. Okay? Versikulo 9, tungod ni ini ang Dios nagbayaw kaniya sa kaytasan o mihatag kaniya sa ngalan nga laban sa tanang mga ngalan aron nga sa ngalan ni Jesus ang tanang tuhod magapiko dito sa langit ini sa yuta o sa ilalong sa yuta. Ayo ang gugma sa Dios kay tungod ang iyang anak. Tanto lang pag-aubos niya diha pagpakahimong tao dako na kay pagpaubos niya niya alang-alang niadtong musalig
Si Kristo may igsuon nga walay sala, wala makainawag sala, apan gihimo siyang sala alang ng kanimo nga kasasala. Basta kasing kumitiuno. Kung kanato siya nga wala makasinati og sala, gihimo siya nga sala aron diha kaniya kita gihimo kamatarong nga anaan sa Dios. Kay way taong matarong tanan di kaligut-gutan sa Dios. Busa ang pagkamatarong ni Kristo maoy gisugod kanato aron ang pagtanaw niya kanato ang pagkamatarong sa iyang anak ang makita dinhi kanato. Kung dili suon mamatay ta sa atong kanang anak kang Kristo usa migsulti sa 2 Corinthians 5:17 kay balot ka ng bersikulo. Bisa ko ng tao anak ng Kristo siya bag-o ng buhat. Born again, new man, new creation. Siya bag-o ng binuhat, ang mga butang na nagpangagi na, tanawa ang bag-ong mga butang na hiabot na. Nag-abot-abot, no? Nag-abot-abot ang pagkabangko sa taong nabag-o na Kristo. Silbing nga, nagpagili lang mo sa dapat niyang kinabuhi, dili, mag-abot-abot ang pagkabangko niya kaniya. Continuing, and finish continuing ang pagkabangko na to. Ngayon, kahit tungod sa diha nga siya, anak ng Kristo, siya gayon. Makadawat na, o makasalig na, kang Kristo, o tagaan siya, autoridad nga mahimutan sa Diyos. John 1:12. Apan sa tanang midawat kaniya. Ngano nakadawat man, kay gianak na pag-usap. Sa tanang mituo sa iyang ngalan. Ngano mituo man, kay gianak na pag-usap. Kanila naghatag siya kagahom sa pagkahimo ng anak sa Diyos. Kaya man ang pagkabunutin niya. Ako siya makadawat o makato. Ako sa ng 13. Ngano man, makadawat man siya o salig man o tagaan siya kagahom nga mahimong anak. Dahil tungod, kanila, mga tao dili gimikan sa dugo, ni sa pagbuot sa nod, ni sa pagbuot sa laki, kundi gianak sila sa Dios. Anothen, sa Greek pa. Sila born from above. Mauna nga makadawat, makasalig, o makadawat o kagahom nga mahimong mga anak. Ito na ano siya kang Kristo. So sa pagkadako kayo ang gugma sa Dios, ano naman? Kay tungod ang gugma sa Dios walay pinihig. Ikaduha, ang gugma sa Dios binihon kaayo kinabuhi sa iyang bugtong anak. O ikatulo, ang gugma sa Dios walay pagkadaot. Mao na nga tayo ang gugma sa Dios, kaya ang gugma sa Dios wala gyud pagkadaot. Wala gyud pagka disgrasya sa imong kinabuhi kung ikaw maluwas na. So, itawat sa gugma sa Dios nga mao si Kristo, wala na gyud pagkalaglag mga igsuon. Sa mga pagpag Kristo bahin sa iyang mga iyang mga karnero. Sa John 10, 27 to 30. Nagaingon, mga karnero, nagapatalinog sa akong tingog. Kinsa mga karnero, mao katong gianak pag-usab sa Espiritu. May dawat o salig kang Kristo, gitagaas kagahom nga mahimong anak, mga bag-ong binuhat. Sa mingon si Kristo, ang akong mga karnero, nagapatalinog sa akong tingog, ug ako nakair kanila. Ug sila, nagasunod kanako. Pagkanindot. 28, o ginahatagan ko silang kinabuhidayon. Og sila dili gayud malaglag, wala di kalaglagan, way pagkitao. Bisan kinsa nga makaagaw kanila gikan sa akong kamot. So, makaagaw yun, bisan kinsa. Ay ang amahan o ang anak si Jesucristo nagkatipon dia sa pagbantay sa iyang mga karnero. 29, ang akong amahan nga makoy naghatag kanila nga gikan ako, siya labing dako sa tanan ug walay bisan kinsa nga makahimo sa pag-agaw kanila gikan sa kamot sa amahan. Ako ug amahan usara kamot sa anak ug kamot sa amahan mo'y nagbantay kanimo nga ikaw karnero kaniya. Kinsa men ka wag tagya kanimo. Ug tagaan sila kinabuhi. Akong kinabuhi walay katapusan. Kaya walay makagaw, walay makakuha sa kaluwasan sa mga taong giluwas sa Dios.
Maganda kayong yang gugma kay tungod wala pagkadaot. Wag yun. Ako nasahon 2 Pedro 1:3 ngadto 4. Lingod dito. Ang Diyos nung buhing hatag kanato sa tanang butang bahin sa kinabuhi ug pagka-Diyos nun. Pinaagi sa atong kay balunok kaniya nga nagtawag kanato sa iyang kaugalingong himaya o pagkahalunggon. Nga tungod niya na kita iyang gikahatagan sa bililhon ug dagko kuyamot nga mga sa aron nga pinaagi nini kamo managpakaikyas gikan sa pagkadunot nga niya sa kalibutan tungod sa panghibog o mga himo kamo mag-aambit sa Dios ng kinaiya. Di gyud agaw nato ang lihok sa kalibutan. Usa pandi ka mahimo niyang ulipon. Dili gyud ka makagaw sa kamot sa Dios. Ang atong kaluwasan, tuwas lang. Ang nagbantay dito, ang Diyos. Samtang kita din na sa kalibutan, nagkinabuhi ta sa pagsalud, na moabot yun nato ang tanang mga pagulay, tanang mga tentasyon, tanang mga pag-uusig, trials, na yun, utang guputan, guputan kaluwasan, promise lang eh. Sa mga tumagitan na. 1 Peter chapter 1 verse 4 to 5. Nag-ingon. Ngadto sa usa ka paglundon mo na atong paglundon itong kaluwasan nga tuwas langit nga dili madunot, dili maduling, dili malawos. Ginatipigan dito sa langit alang kaninyo. Kinsa may pagtitig dito? Di mo sa niyang pagtitig, di mo sa niyang pagtitig. Sino nga mga ginabantayan sa gahom sa Dios. Pinagi sa pagtuo alang sa kaluwasan nga andam na aron dayag niya sa kinauli ang panahon. Kinalan magkinabuhi sa pagtuo dinhi. No. Kinabuhi sa pagtuo, putong panahon nga atong panulong dayag sa kanyang mga panahon. Sumusa bisan pagaytag madisgrasya tag mamatay ta tungod sa mga corruption dinhi. Apan niingon si Kristo sa John 11:25 to 26. Si Jesus mingon, ako bako ang pagkabuhaw o pagkabuhi. Ang musali ka na ako, bisan siya mamatay. Mabuhi siya. O ang tanan nga mabuhi, nga nagasalig ka na ako, ang pagkaroon, dili na gayod mamatay. Ba't ba ikaw nini? Sa Diyos ka na. Wala pagkabuno. Sa ano kaguol may suon kung naatas ka ng mga kalisod ng kalibutan, watay mukhaong usahay para pandata, dili nim sa buwag ka nato sa gugma sa Diyos. Kung makuto 35 to 39, kinsa ba makapahimulag ka nato kita sa gugma ni Kristo? Ang Diyos na, o ang kasakitan, o ang paglutos, o ang gutom, o ang kahubog, o ang katalagman, o ang espagdaba. Ingon sa inesulat, tungod kanimo, ginapamatay kami, tungod now, ginaisip kami ng mga karniro nga mga ilihong. Mga nagkikahintang. Kapalustan kasi dili. Hinunungan niya ining tanang na butanga, nabaw pa kita na mga nananang ang kaniyang nanahigugma ka na ko. Kaya masagigon ako nga walay kamatayon, o kinabuhi, o mga manamingha, o mga punuan, o mga butang karon, o mga butang umanabot, o mga gahom, o kahabugon, o kinilamon, o bisan kung sa diha sa tibuok kalibutan na aron makapahimulag ka nato gikan sa gugma sa Dios sa gugma nga nung ang Kristo Jesus na ato Ginoo wal hagot mao na nga dapat ang dapong sa Dios nga natin ikaw pa so nakita nato sa Dios kay tungod ang gugma sa Dios walay pinihig kung tayo walay pagkadulo labi na sa Diyos katapusan walay kinutuban katapusan may igsoon walay kinutuban hinumina may igsoon walay kinutuban atong basahon ang John 3:16 again nagiingon may igsoon kay gihigugma gayud sa Dios ang kalibutan nga tungod niya nagihatag niyang iyang bugtong na aron ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag kun dili may kinabuhing dayon. Mayroong eternal life. Way katapusan. Kining
kinabuhi kinabuhi sa gugma sa Dios. Maunay nag-preserve kanato. Ang gugma sa Dios maunay nag-preserve kanato. Sukad pa sa way sinugdanan, Efeso 1:4. Diha kaniya sa wala pa matukod ang kalibutan, siya nagpili kanato aron kita mabalaan og dili masalawayon diha sa tubangan sa Dios. Sa wala pa mabot ang kalibutan, tuan ang gugma kanato sa Dios. Ang kining gugmaha mo ni iyang gingbutan, Romans 8:29. Kay sila nga mga giila, kita giila na, gihigog man ang daan. Kay sila nga mga giilan niyang daan, gikabutan usab niyang daan nga may sama sila sa dagway sa iyang anak. Aron kini siya mahimong panganay sa daghang mga nugsuon. Ang atong dagway mahimo sa sama ni Kristo. May kamatayan ni si Kristo. Karon, ng sa Dios, walay makabay. Muna ka nato sa mo ni mo amping kanato sa katong uhuyang gining kalibutan. Proverbs 22:26 siya halok sa mga nabil ngadtong I'm sorry. Dili ni mao ang akong basahon. Ang akong pasahon katong nga isang pa pitag kaputa mahagna ning kalibutan apan mubakod ta tungod sa gugma sa atong Ginoo. Ang saad sa Dios kanato samtang natay ning kalibutan nagalisod-lisod kalibutan nagaingon niya sa Hebrew 13 versikulo 5 kinahanglan dili kita magkinabuhi nga nagmaon sa salapin ng kalibutan hanuman. Ayon, pagtayi ang inyong pagkinabuhi nga mahigawas kini sa pagkahigugmaon sa salapi o himua nga matagtagbo kamo sa inyong nagdiribunan karon kay siya gayud mao ang nag-ingon dili ko gayud ikaw pagahikabsan ni pagabiha. That is eternity, eternal ang iyang gugma dito sagdan. Tungkol sa kanturan, ito nag-iingon sa Psalms 23 verse 1 to 6, the Lord is my shepherd. Kung sa conclusion, may tabo na to ang sa kanturan. Sa verse 6, nag-iingon, sa pagkamatuod, ang kaayog ang may gugmaong kalulot, magasunod ka nako sa adlaw sa ngatanan sa akong kinabuhi. O sa balay ni Jehova, magapuyo ako sa walay katapusan. Amen. Amen. Sa Diyos. Hinumbibigan na iso. Usahay sa yugta sa atong pag-ibig sa Diyos. Hindi ta, kung naigugma sa Diyos, naigugma ko siya, atong pasigdarbo, atong gugma kaniya. Kung sa nato pag-ibugma, sa mga pamaagi nato. Iksoon, wala ka magbalog tungod sa atong gugma kaniya. Wala gid ka mahimong mananaog tungod na higugma ta kaniya. Kita nakabarog din ang kinabuhi at tungod sa gugma sa Dios kanato. Siya mo inahigugma kanato, kanyang gugma mo nag-preserve kanato. Sa kabutan mo sa ang pagpapakita, kung gugma pinaagi sa itong mahana, hindi kita ng kabut nato na inabuhi ta sa gugma sa Dios. Inabuhi, dili kita mo ihino, kung dili itong inabuhi natong gugma. Kung saan man nato, may suot. Kitang matarong o balaan dining atong kinabuhi. Samtang napataining kayong sabayong kalibutan. Ito, nag-ingon sa Hebrew 12, versikulo 14. Ang limbasugi ang pagkina itay uban sa tanang tao. Doon pasabot pag dili itay pakipag-unite, loving one another. O ang pagkabinalaan na kung wala kini, kung wala kung may gugma sa ubang tao, ang pagkabinalaan sa ating kawalingon, walay bisan kinsa nga makakita sa Ginoo. Mo na itong ring kamutan. Kamutan nato. Kung ano nato, ang mga sugo ni Kristo, dili ta magpasaway, dili ta mo kontra, dili ta mo sipak, dili ta magbisugay. Muna sugo ni Kristo, John 14:21.
ang nagabaton sa akong mga sugo o nagatuman ini kini siya mao ang nahigugma kanako o ang nahigugma kanako paghigugmaon sa akong umahan o ako mahigugma kaniya o magapagayag akong kaugalingon ngadto kaniya. Mao na ang subay pagpanginabuhi sa sugo ni Kristo mo na dakong pag-igugman. Dili kayo pagkamuta, sige, kahit sagdan ko, inang lang nga di po matawag kahit. Nga di ka musika. Sa mga tunga, sa pagtama na to, katungod kita ng tugma kaniya. Ina, ang bagong sugo ni Kristo. Usa may bagong sugo ni Kristo. John 13:34. Nagaingon, ang hatag kaninyo bagong sugo na kinahanglan maghigugmaay kamo ang usa sa usa moingon ako nahigugma kaninyo. Kinahanglan maghinigugmaay usab kamo ang usa sa usa. Ang tanong tao makaila na kamo mga tinun-an ko pinaagi nini. Kung kamo maghigugmaan ang usa sa usa. Timaan na ang gugma, ang takong gugma na kanimo kabisan pa sa imong away, imo siyang higugmaon o giampo alang sa iyang kaluwas. Sa Dios o sa imong sikatan. Sa Dios, dili pinagis pagbati kung dili pinagi sa will. Pinagis kabubuton. Bisan pa siya naghugaw-hugaw, bisan pag sakit ka, apan imo siyang dawatong kay tungod ang gugma nimo pinagi sa imong kabubuton. Lord, kinitawhan na, imo ning gihimo sumala sa imong dagway, sumusa higugmaon ko siya kay tungod sa usab hinimo sa imong. So hinaot pa ato kining barugan, atong tindugan, atong kuptan, atong ibutang sa atong kasing-kasing ang pagkadako sa gugma sa Dios kanato. Ayaw pagpasaway nining kinabuyan. Pag-amputa. So, dalay ko ng umahan, salamat sa imong gugma. Itong pinaagi nini, naluwas kami. O kami na-preserve sa tanong kahugaw ng kalibutan. O kami imong gitagaan o enablement nga makatuman, makasunod sa imong kabubuton o makapagkinabuhi nga matarong o balaanon o labi na makahigugma bisan pa sa mga tao. Salamat Lord niining grasya nga amo. Di lamang sa galan sa Ginoo sa Kristo.